Good day everyone. Update tayo ni Gianna Pate sa iyahang naa sila sa Sibudok karon. 3 days na ni sila ngadto kay ang bata nagsige na lang tog hilak atong past few days. So dili na siya makatulog niya. Magot-ngaot nga ang iyang ginhawa. So dili na mo matiis ang bata nga matan-aw na mo nginato ka lisod ang iyang ginhawa. So something wrong gid sa iyang gibati. So gi-advisean sila sa ilang doktor nga ipa-admit sa Sibudok kay ang kato ilang doktor mao gini nagkuha ni Gianna sukad pa sa gamay pa pagduon nila para nga ma-check niya every time. Gi-advisean sila nga ana sa Sibudok. So kung Sibudok expected kita nga dako-dako jud sila og mabayaran, pero kung kana lang pamaagi nga ang bata maluwas, so useless ra gyapon kung dili na to i-admit. So magpaabot ta sa adlaw sa iyahang kuan kano sa sila molarga basin og uwahin na yang tanan. So among na kuanan hukman nga i-admit lang gid siya. So karon naa pa sila sa Sibudok karon, still recovering pa ang bata. So makita na to nga malipay na ta nga magtanaw sa bata nang nikaon na. So malipay na ta nga mura o kining nang naibanan ang iyang gibati. Inaa siya ay pneumonia. So grabe ang plima sa iyang baga. Daghan kayong salamat sa mga nipaabot sa ilahang tabang diri kanamo sa bata nga si Gianna Pate nga operahanan sa iyang biliary atresia ngadto sa gamay na jud kayo kulang makalarga na ni sila kay nanaang passport. Happy na kayo ang ginikanan, nakita nila ang passport. So magpaabot lang sila sa visa. Mao ni siya ang update niya karon. So magpaabot sa ilang tabang padayon ra gyapon ming mudawat kay ang budget para sa iyahang paglarga nakuha-kuhaan gyud tungod sa pagka-admit sa bata ngadto sa Sibudoktor. So bahala na lang og makuhaan basta maluwas ang bata. Salamat sa tanan, salamat kayo sa mga nagpadala sa ilahang hinabang alang kang Gianna Pate. Mag-update ra ko sa list sa mga nanghatag ni tunol diri kanamo. Ako to siyang gipa alista sa ni Michelle, ni Erwin para nga mention na to diri sa social media. Ang katong nagpaabot sa ilang tabang. Sa mga nag-pray ni Inday, thank you kayo ninyo. Sa mga nag-share, salamat jud kayo sa inyong suporta. God bless us all.